Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og pero sa laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon, si Rafi. Nagdamgo si Serafim. Giunay siyag patay sa iyang kamahalang Lucifer. Nagpakita usab ang magbalantay nga si Mikaelo sa iyang damgo. Gipadayon ni Serafim ang mga buluhaton nga gisangon ni Beelzebub. Gipanglutos nila ni Serafim ang mga tinunan nga nagsangyaw sa ilang pagtuo ug sa iglesia sa Dios. Usa ka Saulo ang nakabig. Nagkasaksi si Serafim sa kalitlang pagkalupog ug nabuta apan wa sila'y nakitang tao nga gikasulti sa usa ka Saulo. Unya, miabot ang panahon nga nahuman ang ikaduhang basahon nga nagsulat sa mga hitabo ug mga milagro. Apan ang gipanaganaan ug gikahadlukan ni Serafim mao ang asoy sa ang gipadayag. Mitungha si Lucifer ug naghunghungay sila si rombahin kang Serafim. Samtang si Serafim niadtong higayuna, nakamata tungod sa maog hapong damgo. Unya, nagkasulti sila si Lucifer. Ayaw pagserafim. Ayaw pagserafim wa kay kamatayon. Usibot magipasabot kamahalang Lucifer. Unsa? Kamahalang Lucifer! Niya ka na sa laing panahon sa kalibutan, Serafim! Niya ka na sa laing panahon sa kalibutan! Gawas! Gawas, Serafim! Og tanawang
ang imong kagalingon niya anak ni kini panahuna. Mao gihapon ang tema sa gubat kani adto sa ng panahon din apil gihapon ka Serafin. Ang nakalahi ng panahon mo ang panggamit ng armas kani adto sunda espada panaog bangkal apan karon mga armas na bumuto apan ang katuyuan sa gubat mao ra gihapon ang tumong kinahanglan may mudaog ug mapilde ang mudaog mo'y ilong kamahalan ug mapilde himumulipon sa nagpadaogon. Apan nagpabiling labas ang panghitabog sa una pang panahon tungod kay may dakong panon nga hangtod karon nasilag ug nagdumot sa Kristyanismo. Saan hapon ang ako mga ayamunon muwal naman kini magpadaog na kita Serafim adto kadabing sa nagdumot o naglutos sa mga tao kapadayon gihapon na kong ipanglutos. Naglaray ang nagbuyo ng daghang mga patay sa gubat. Daghang mga angol. Colonel! Oh, Sargento. Unsay mo tuyo? Gusto ko si General na makiksulti siya nimo. Kariyan, Sargento. Musunod ko nimo. Colonel Serafim, parehas ra imong rangko kaniadto sa miaging panahon nga komandante. Kuritandi karon nga usa ka Colonel. Imo kini pagbuot lang dong Bersima. Tungod kay ikaw nga mong Diyos kaniadto sa wa pa ang kalibutan hangtod karon sa unang gubat sa kalibutan. Magpabilin ka gayon nga akong ludhan kay akong Diyos bisan pa sa pagkatapos unya sa kalibutan. Magbuhat ko kalibog sa katawhan sa kalibutan, Serafim. Libugon ko ang ilang mga huda-huda. Bahin silang pagtuo sa kanuhang pasahon. Hatagan ko silang iya-iya ng paghubat sa mga kasulatan. Mataw na ning panahon ang panaglaris tulad sa iya-iya nila mga opinyon ng perungkanan. Bahin sa walang masahon o sa kanuhang pasahon. Unya mo ani kini silang panagbingkil. Muhi mo kining paglabuanay kung kinsa nalay husto sa iyang paghubad sa ilang mga pagtuo nga wak maghiusa. Muani kining kagubot, muani kining kaguriyang. Magbumag kining pamintaha o korupsyon sa hunahuna o sa buhat. Muani kining pagkaway. Gubtun ko ang ilang mga hunahuna. Anda gihapon ako, Serafim. Mo'y nagpandog, mo'y nagsusos, nagubot sa kanabutan. Masayon ako. Mahalog halang dumpiin siya. Ang magpaila, apa nagtakuban na matarong palahan, mao'y akong kinabigan. Di man miikin ni Serafim. Tungod kimando sa una sa mga pasahon sa kasabutan sa kalangit na dili mo simba o Diyos. Apanitingan ko sila mga aligpatakan nga muhatod yun nila ang pagluhod o pag-ampo sa Diyos. Ug labaw sa tanan ang ilhong labing adlahan sa mga bulawan o mga mahalong bato sa kalibutan maungo sa kapanon sa pagtuo. Ug usa ka dakong bahin sa mga relihiyon gumigamit sa ngaran silang gisimba o ginudhan. Magbitbit silang mga panadila sa pagpakaroon inon. Magsabuak silang mga maayong palitan sa pagkabaot. Ilabi na niya itong nagpatigayon sa ngalan sa kong kaaway aron maila ang kanunahan. Kini o uban ba Serafim, maoy akong kinabigan.
Kanin! Colonel Serafim, reporting, sir. Nag-abot gihapon kita, Serafim. General Lucerom, sir. Kaniadto ka pagod sa unang panahon sa kalibutan. Huwag kagitahod ako. General Lucerom, sir. Lingkod, Serafim. Una pa kuno kining gubat sa... May lain pang musunod nga gubat sa kalibutan, Serafim. Gihisgutan ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang magdaog labing dakong krisis nga gubat nga matilawan sa mga dakong nasod nga mga hangul sa Ug maoy atong kinaham nga mahitabo. Tiwason kining unang gubat. Ug isunod ay kaduhang gubat. Apan magpabilin ang laing gubat. Ang gubat sa mga nagkalain-laing relihiyon. Usa ka labing dako nga pagtuo ang mamahimong samok na kaayo. Ang kompetensya sa Kristiyanismo mao'y mag-una sa dili nila pagsinagtanay. Serafim, siyaro. Hangtod karon ning panahon na wa ka bagid batiag kasinan ako. Wa ka ba batiag pangabubuhon ako. Sa unang panahon, ako'y hari unya ikaw akong manggugubat. Miabot ang laing panahon, ako mo'y komandante general o ikaw usalang kakomandante. O karon sa unang gubat, ako usa ka general, apan ikaw usalang ka colonel. Ang mahinungdanon alang kanako, Lucerom, nga kanunay na kong isulong kung kinsa ang akong giludhan o giampuan. Ang mahinungdanon alang kanako nga nakig-away ako tungod og alang ni kamahalang Beelzebub. Sa tanang panghitabo sa kalibutan, may dapit og panahon nga iya ni Lucifer. Iya ang kahakog, iya ang kabangis, iya ang paminta, ug iya ang dili makatarunganong kamatayon. Tanang hitabo nga iya sa dautan, iya ni Lucifer. Ugo niya, miabot ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Hapit katunga sa kalibutan, gikumot-kumot sa mga kuko sa gamhanang aliman. Ang gitawag nga usa sa mga antikristo sa kalibutan. Ang labi niyang kinaham sa maong gubat, mao ang pagpamatay ng mga Hudiyos. Dako kag papel ning maong gubat, Serafim. Imo ang nabaw nga imong buhaton alang sa kong ikahimuot. Amen. Oh. Nagkita o nag-abot gihapon kita ng panahon, Serafim. Nahibawaan na akong daan nga mahitabo ng usab kini, Lucerom. Nako kagyapong katungdanan nako kay usa ka kagihimong pangabaga ni Adolfo. Tungod kay paborito ni Haring Beelzebub si Adolfo ng panahon, Serafim. Mao nga paborito sa pagkuhon ni Adolfo. Isulti ko sa imo ipabuhat na Lucerom. Serafim, samas na agad. Ikaw gihapon ang sangunan. Hutda pagpamatay ang mga Hudiyos sa tanang mga dapit, magipinag-iya sa gamhanang Alemanya. Bataog dagkong Hudiyos, hutda pagpatay! Nahibaw ako nga kagustuhan usab kini nato og labawng kagustuhan ni Haring Beelzebub. Hotdon kog patay ang mga Hudiyos, bata og mga tiguang.
unsa kabangis ni adtong una pang panahon si Serafim. Misamot ang iyang kabangis sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Bata ug tiguang nga mga Hudyo, iyang gipamatay sa way kaluoy, tungod kay dili siya mubati ug kaluoy. Sige ba? Punta sila tanan! Ay, bata! Nananagan! Toy, mga bata! Nananagan! Patya sila! Patya! Hail Hitler! Hail Beelzebub! Hail Hitler! Hail Beelzebub! Good morning, Lieutenant General Serafim. Makikita na ko si Major General Rocio. Yes, sir. Please, come in, sir. This way, please, sir. General Lucero, Thank you, sir. Captain Anlivas. Yes, sir. Lucero, So, sa mas naandan sa miaging mga panahon. si kamahalang Beelzebub ang nahibaw nga nung ingon man gyud niini. Human sa kagubot, human sa mga krisis, doon na magigkalinaw o kasubahan. Huwag kalinaw o kasulbaran. Kung doon na magani kadiyot rakid kayo. Kining nahitabo og dili gyud muhangtod sa hangtod. Mao kini rason nga nung nagpabiling kitang buhi, Lucero. Bago pag namatay si Adolfo, anam-anam na nga nakuha ang mga ligon nga defense sa puwersa sa Aleman. Musurinder ta sa Allied Forces. Sila ra ang mga Aliman ang musurinder. Wa kitay labot sa mga Aliman. Igo lang tang milugway sa kagubot ug pagpaila. Na kung buot gyud natong mahitabo gyud ang dili tiaw nga kagubot ug kamatayon, bisan pa ni atong gitawag og pinalabing katawhan sa ilang Dios. Hangtod sa sunod natong panagkitaay, Serafim. Hangtod sa sunod natong panagkitaay. Sa laing kagubot ug dugoong talan-awon nga mahitabo sa kalibutan, Luciron. Hangtod sa sunod isangon ni Haring Beelzebub, Luciron. O Serafim, nasayo na kita. Mag-abot gihapon kita sa bisan haing dapit sa kalibutan. Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, mibalik ang kalinaw sa kalibutan. Apan dili malungtarong. Human sa maong gubat, natao dayon ang mga hulga sa kagubot, tali sa mga dagkong mga nasod, nga nagkupitin siya ay sa gahom. Ug laing mga katuigan ang nanglabay sa kalibutan. Nabusog ka ba sa mga pagkaon sa akin? Akong yukbo kanimo, kamahalan. Serafim. Sa tanang higayon, kamahalan, andam akong gamusunod sa imong isog kanako. Sa imong isangon kanako. Usa ka pangu sa tanang mga hitabo na nagapahimupod ka na ako, Serafim. Ang gusto na ako. Himuon ka niyang pangabaga. Timbangis sa siyang punukuton nga nakapahimut kayo na ako. Sa tanang higayon ug panahon, kamahalan, andam ako. Nagpaabot sa libos. Aduwa siya. Maukini iyang ipuyan. Maminaw ko kanimo, kamahalan.
Ning panahon sa kalibutan, Serafin. Kinahanglan mahamanamon ka. Lain na kining panahon kasi biyagi mga panahon ni ikaw immortal. Busa pag-amping ako pinanabi nga Serafin. Matuman, kamahalang Lucifer. Magmatong ko na ako. Magamping ko na ako. Itugyan ko kanimo ang akong pagka-immortal, kamahalang Lucifer. Sama sa gihapon sa lang labay mga panahon sa kalibutan. Ikaw gihapon ang taas-taas pa kay kanako ug kaakuhan. Ikaw di ang tag-iyan ni tanan. Og ako Sugo-sugoon ko lang gihapon ikaw, Serafin. May katarungan nga makaingon ko. Dili ka kompleto. Tungod kay di ka makamaong masina o mga bubo. nindot ning mga armasa Lucirom. Ako nang gipili para gid nimo, Serafin. Manakaw nami. Amping, Serafin. Andama mga putang. Ipakita na to nila aron mabayaran na kita o magkapalayo ni Dapita. Oh, sige, sige. Nadutlan si Serafin. Mikilisiw siya sa kasakit nga natusak-tusak sa mga bala. Unsay nahitabo ni Serafin. Mga igsoon, nunti palihog ang uban pa mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colyantes Gomez, Direktor Algina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.